Kauban ng Public Employment Service Office o Peso Davao Manager, si Ma'am Lilibeth Pantenople. Ma'am Beth, Happy New Year po! Happy New Year sa inyo, ma'am, o sa atong mga listeners karong buntaga. Yes po, thank you so much for your time, ma'am. Daghan ang gusto masayod kung unsa day mga bakanteng trabaho, doon ba day job fair sa pagsugod sa tuig 2024? Actually, ma'am, naanatay naka-line up na tulo ka job fair for this quarter. Yes, ma'am. Unsa ni og kanos agani ni ma'am? Okay. Karong January 26, ma'am, natay job fair na pagahimuon sa mental gym, no? Oo. Then, 15 ka companies ang atong i-invite. Then, 5 ka overseas. Then, 10 ka local. So, nice kayo siya, ma'am, kay kita ang maadto sa mental, no? Ang atong mga employers atong invite para mas dali sa ila ang pag-apply. Yes, ma'am. Unsay sagad trabaho, ma'am, ani po? Actually, ma'am, ang target nato for local, same as usual, no? Ang pinakadaghan jud na atong job order ani is ang BPO. And then para sa mall. Oo, and then daghan po tag mga para sa construction industry, ma'am. Then for overseas, ma'am, mix po na nga atong mga job order na i-offer sa ilaha. Natay mga cleaners, and then natay mga engineers para sa construction, mga skilled workers, ma'am, mostly. And then naapod tay mga nurses for other countries. Yes, ma'am. Now ba ni pre-registration, ma'am Beth? Actually, open to all ni siya, ma'am. So, no need na to have online registration. Mag-add to lang sila, ma'am. Kung gusto nila mag-inquire, pwede na sila mag-visit, ma'am, sa atong Tugbok District Office, sa Peso Tugbok. Naatay Kibali Office diha, ma'am. Pwede sila mag-register and then pwede po sila mag-attend sa atong pre-employment seminar for local applicants para ma-ready na sila, ma'am, on January 26. Yes, ma'am. Para taas-taas pa ilahang preparasyon, ma'am. Oh, yes po. Go ahead po. And then, ma'am, after sa January 26, na-upload tayo February 2. O kaning February 2 sa Kalinan Gym ni nato pagahimuon, ma'am. Then, na-upload tayo District Peso dito sa Kalinan District Office. So katong mga residents na doon sa Kalinan District Office, no, pwede na sila mag-inquire pod sila. Then on February 9, ma'am, naapod tayo ika-third na to na naka-schedule na job fair sa Cruising Bayabas, Turil. Mao na ang atong naka-line up, ma'am, for this year. And then, ma'am, ang atong sponsor na job fair, as usual, ma'am, ang atong pinaka-update na counselor, si Counselor Enzo Villaferte. Ika-second din na yan na job fair na gikandak, pero ika-16 na niya siya, ma'am, nag-sponsor sa ilhang pamilya. Gikan pa niya sa iyang papa, then sa iyang mama, then gipadayon sa iyang anak. So, we're so happy, ma'am, na mga counselors na mag-sponsor o job fair sama ni Ini. And we are inviting all the city councilors sa tulo ka district, no? Kung gusto nila mag-sponsor, open gid ang Peso na mag-facilitate sa conduct, then ilaha lang ang budget. Yes, ma'am. Ayan. So, salamat kayo sa Villaferte family. May buntag diha kay Doc, di ba, sa basta, no? And ma'am, unsay mga kinahanglan nga andamon, basic requirements po sa mga gusto mag-apply ni atong mga job fair po? Okay, ma'am. Same as usual, katong ilang ginadala na detailed resume, katong updated resume, kay maskin 2023 pang ilang resume dito. Then, kailangan nila, ma'am, kung gusto nila mag-abroad, katong passport nila, ma'am, Xerox lang. Then, certificate of employment, need jud siya, ma'am, kung naa sila work experience. Then, for those who are fresh graduate, magdala lang sila, ma'am, sa ilahang TOR, transcript of record. Then, katong wala nakagraduate, ma'am, pwede ra pod mag-apply, ma'am. Ayan. Thank you, ma'am. Ma'am, basi naapa mo ilaing mga announcement gusto niyo ipaabot sa public from your office po? Go ahead, ma'am Beth. Yes, ma'am. Tomorrow, ma'am, natay agency, no? Agency sa Manila. Wala sila office diri sa Davao.
mag-conduct sila overseas hiring, ma'am, for Canada and Australia. So, daghan sila mga i-offer na mga bakanting trabaho, no? Katong gusto lang gid mag-abroad. Mag-visit lang sila, ma'am, for more details. Mag-visit sila sa ato ang Pass to Davao City FB page. Kay naka-post dito, ma'am, ang amo ang hiring for tomorrow. Oo, naatay employers from Manila. Magto sa atong office to conduct the interview. Ayan, yes po. Noted na, ma'am, and I hope sa mga naminaw karon kay bagong tuig naman mangita na ta trabaho. Magbago na nga atong kinabuhi, ha? Pero ito, Ma'am Beth, thank you kayo sa imong panahon, ma'am. Happy New Year and God bless you po ang sa inyong opisina, ma'am. Okay, thank you also, ma'am. Yes God bless po. everyone. Yes po. Good morning mga higala, Ma'am Beth. Ato nakauban mga kasama si Ma'am Lilibeth Pantenople, ang Peso Davao Manager. Nadunggan mga higala nga Canada daw o Australia. Ang Canada is my dream country. Atong atuan pohon mga kasama. Mulaag ta. Basta mulaag lang yun.